Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon pizza 24 ni buwan sa Marso ning tuiga 2026. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebi. Ang muhatod sa hanay sa balita karong orasa. Mga magwawali sa kadalanan sa Chicago, gikasuhan ang dakbayan tungod sa pagpanakop kanila. Gikasuhan sa grupo sa mga street preachers sa dakbayan sa Chicago sa nasod sa Amerika ang nasong dakbayan tungod sa pagpanakop nila sa mga magwawali. Ang nasong mga magwawali gidakop samtang sila ana sa tunga-tunga sa ilahang pagwali. Apan kini nahitabo sa ikaduha nga higayon, diin kalit nga gipreso sa kapulisan ang lahi usab nga street preacher. Ang mga kapulisan, bisan pa man nga dunay balaod ang dakbayan na mahitungod sa nasong butang, kalit lamang nga nanakop nga wala magpahigayon og evaluation. Hinungdan diin dali usab nga nakagawas ang mga nadakpang magwawali.